Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Unisimba pa siya. Angay unta nga ning orasa ni ana siya sabay. Ay, kuan mo sir, traffic ba ya sir? Traffic. Unya, mangatang pa siya yung taxi, mag-atang pa siya yung taxi. Nya, basta dugoy nakasakay sir. Gano bang ikaw man ang mga tarungan alang niya? Unsa? Kung sabo mong duha? Unsa sir? Uyala, dili sir ay, dili ba ya taon sir? Masayran ko gani. Nagisabutan lang ko ninyo noon magmahay kagyod sa kumbuhato nimo. Ninyong tanan, gamitunto na ko. Uyala, batay, pagad mang sibilyan. Ito na, bundak nagtunog nga naglakaw Ay, naunsa naman ni oy. Murag akong gubot yun ni unya pa. May tagmaabot yung taon si Inday Daniela, oy. Ha, anong sa itong bataa, oy. Ngano nalangan man siya sa pagpauli? Aw, kun ako ba si panagsara makagawas? Aw, di kay panagsara. Karon pag siya kagawas, oy, nga siya ra. O di sab tingali ko mo pauli sa'yo, oy. Mapahimulos ako sa higayon. Ha, tututuan na, nang hagis na. Nadili na dyan ko mo pa dool kay tingalig bapaga na sa bunyak ko. Bahala na din nilaman ko. Dili ako mo dool. None! What? Na, ingon pagani ko nga dili ako mo dool. Gitawag na hinoon ko. None! Ay, naana, sir! Yanong dugay magay kang midoon, ha? Ay, Ayaw nagpangatarungan pa! Ako, sir. Hipusa ka rin na buak ka butilyas, Mino. Ano nabuak mo kito, sir? Kinahanglan bagyod ka masayod ka kung gano. I'm mad and angry and tempted. Sir, gusto na yung taon, sir! May buwag nagsugod na ako ang espiritu sa kong lawas, sir! Di lang yun sila magpakasayop na ko. Di lang yun ko nila tuntuhon. Kaya wa ko masayod sa kong buhaton nila kung mahitabo, mana! Ay, may Simba ramang gusto si Inday Daniela, sir! Simba! Sobra na sa duha ka oras kami biya sa gikan din Ug usalang ka oras ang misa. Hain sa mo Simba, sa norte! Ay, dili ta sure, sir, kay basin di angi. Litsa! Ay, sir. Hipusan na ka ng mga bildo nga nagkatag doon Pagdali! Ay, basi pag gusto pa kang mamuak pa, sir. Ako na lamang paabuton aron mausan akong hipos. Unsa? Kanindot ining dapita. Presko kayong hangin. Init kaayo pero dili nimo bation ang kalimuot tungod sa huyuhoy sa hangin. Kanindot ka tinhiuy. Niata sa taas nga dapit. Nag-umbaw ning dapita sa ubang mas mubo pa nga bungtod. Nga daghan kayo mga tagas nga kahoy. Hinungdan nga bugnaw kaayo tini. Ganahan ko din Karon pa basag ka makaani? Ngano nakatultul ka din Huy. Uy, lamok. Nanghapa ka manggod. Oy. Nagsige kog tabi din samtang ikaw nagsige pahiyo nga nagtan-aw na ako. Wa gani ko nimo tubagas sa akong pangutana. Ha? Oh. Nindot pang kay nga view nga akong gitan-aw karon gud. Ang mga kahoy sa ubos? Ingon bitaw ko nindot. Dili. Ha? Ang sa mandi ay. Ingon ko nga nindot ang view. Kaya nag-umbaw tas daghang mga kahoy sa ubos nga bahin. Oh. Pero dili man ka lang akong gitan-aw. Ang sa mandi ay? Ikaw.
Mas nindot ka pa kaysa bisan unsa nga mga view nga mahimong balantaw gikan din eh. Uy, Nakadungog ka? Ha? Wa mo uyon ang langit sa imong giingon. Kay kalit lang og dugdog na init man unta kaayo. komedyante gining langit da. Nga naman. Kay usahay. Kung kanus ang nakarealize ka na sa imong mga sayop, wahi na. Kay gipanag-iya na siya sa uban. May nagustuhan kang babae nga may lain ang hinigugma? O lagi. Mao ba? Kun mao. Dili gid mo alang sa usag-usa. Lami laging ilugon. Wa pa man ka sila makasal. Ngano dili nimo suwayan? Pwede ra? Ha? Kung mahal nimo, anya, feeling nimo, mahal pa sa kas babae. Sayop man ang mangilog sige panag-iyan sa uban, pero nganong dili nimo suwayan? Who knows? Nagpaabot ang babae nga muliho ka. Dihay? Oo. Nagpaabot ra? Oo, gani. Oliver, doon na kayo ng imong naong sa kunang. May mo ba? Atras ko, no? Yours tamaring, baby. Sa mukha ni mo, eh. Katya. Oliver, nasabak ko ni mo. Kalipal ka pa, miragod. Pagbarog na ako. B, buhiin ako. Mubarog na ako. Ayaw. Oliver, gigakus na magkukunin mo kukot. Kaayo. Kumutan na yun, eh. Uwa ko mag-perfume. Aisig pa nimot sa kong niukon sa bag. I like your natural smell. You smell like mine. Tanawa, midugdog na sab. Buhiin na lagi ko. Kamay na lang. Oliver, sa pa. Hugot na kayo ng pagkakakusa, ha? Buhiin ako ba? Nakadungog ka. Sa unsa? My heartbeat. Shit. Nag-wild nga may kakus ko nimo. Basig kung pa nga kung pagkakus. Oliver, huot na kaayo, gara, sagkada. Buhiin ako ba? Tana, mamauli na ta. Wait sa, hikapasa. Oh. Siga mo na mata mo. Unsa di mo hunahon na nga ako ipahikap. Ha? Ang dughan, hikapa. Ambi mong kamot, be. Di ba? Kusog kayong pitik, no? Ikaw rin kinang nakahimo inin ako. Oliver, buhiin ako. Ay. Dani. Mamauli na ta. Oh my Dani, God. wait. Dili mahimo. Tingali babati po niya sa mo nga kakusog sa pinitig sa kong kasing-kasing, Oliver. Kung mo pulitin mo rin, pahigda ko nga imong ikalitan sa pagtukmod. Bangon ako. Bahala ka diha. Bangon dihag imo. Layo pa nga tong lakton. Kapas unahan na imong sakinan. Pagdali na. Unsa man orasa. Ugwa paggihapon siya mauli. Hain sila. Kung sa ilang gibuhat, tingi kayo na. Shit. Ah! Tuan na sab! Ikapila naman to kabaso nga ihag dalabay. Ay, nalipat na ko og galit na. Murag, ang gusto, siyam na. Usa na lamay kuwang og napulo na. Bah! Tuan na! Karon ikarapulo na gidron, ikarapulo na. Iyon pabitaw ko. Unya na ko manghipos, kay tingbon naman nako kung mahuman na siyang panlabay. Ay, batila, nagakatang na gidron mga buaka bildo.
man buak ako na bate? Lagubo naman? None, tabang. Uy, Tabangi ko. sir! Sir, pauna na, sir! Coming na, sir! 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 Wait! Hala! Ginoo ko, sir! Sir, nagkadugo ikaw! Nganong gihigdaan na ni mo ka ng mga buak ka bildo in town, sir! Ano, sir? Tabangi ko. Ay, And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!